ko lang ibutan rin. Yes, sir. Okay. Ay, dali, sir. Sige. So, maayong hapon sa tanan. Gipailan naman ko ni sir. Karon, gusto na lang ko mahibawaan sa kadali before ko magpadayon. Pwede pa na ko mahibawaan og kinsa ang mga Katoliko. Itaas ang kamot, Catholic. Catholic. Okay, thank you. Sa mga dili Katoliko, papalihog ko, taas ang kamot. Okay, so pwede ba na ko mahibawaan sir sa imong pagtuo sir? Jehovah's Witness. Sa inyo ma'am? Baptist. Baptist gihapon. Sa katong uban dito. Ha? Nakatong dili lang Katoliko. Sir. Pentecostal. Isa pa. Born again. Isa pa. Iglesia ni Cristo. Isa pa. Okay. So, ang kini nga ato ang topic nga ato ang tawag ining ihatag. Actually, sa tumoy magud niya, sa pinakadulo niya is mohisgot na siya og particular na faith nga ato ang isgutan. Pero sa introduction in the middle of the lecture, at least masabtan nato kung asa gikan ang ato ang gitawag og pagtuo ug unsa ning giingon nato nga faith. So after ani, siguro sir siguro sir no kaning after ani mga pila ka minutes ang ato ang open forum if in case 30 minutes. Okay. So i-prepare lang po ninyo ang inyong mga questions. Katong mga Katoliko, manay kalibugan sa pagtuong Katoliko, nya katong mga dili Katoliko pod, pwede sab mo send sa inyo ang tawag ng questions. Ay lang mo kaulaw kay dili man ta mag-ergo dere. Ato adin ni is tawag ini nga dialogo mahitungod sa ato ang gitawag og pagtuo. Okay, so ako ako dinhi gitagaan ko og task to present sa butang karong panahon na is nalintan na ba? Ilabi na sa mga youths, di ba? Ingon pa ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan mao ang pag-asa ng bayan. Pero mostly based sa gitawag og survey sa tibuok kalibutan, halos tanang gitawag og mga youths, mga batan-on nga nag-edad og 13 years old hangtod sa gitawag og 23 years old in terms of faith, patay na. Anong patay man? Kay grabe, bombarded kayo sa social media, bombarded kayo sa tawagan ng mga civil or civic community nga mga events, kumbaga. Pero in terms of faith, muna nga subok yung palandungon, sa amua, sa simbang Katoliko, ang tawag ining ang among Santo Papa, nagpakandak og survey ni adtong 2006, out of 1.3 billion Catholics, naalay 2% ang nakabalo sa pagtuo. So, bot ipasabot, out of 1.3 billion Catholics, ang 98% of this Catholic faithful, wala ang kabalo sa basic faith sa pagtuong Katolika. Naigingon nga, lex orandi, lex credende, lex vivendi, sa Latin pulong. Nga ang buti pasabot, the law of prayer is the law of faith, the law of faith is the law of action. So, for example, kining ato ang tawag ining pag-eskwela, law of tawag anang education man eh. Kung dili ta educated, so lahi gyud ang ato ang gitawag og gibuhat, di ba? Kung dili ta informed sa mga butang nga kinahanglan tang ma-informed, lahi gyud ang ato ang buhaton. Same pud na sa ato ang pagtuo. Kung unsa pa mag-ampo, mausab na ang atong pagtuo. Kung unsa atong pagtuo, mausab na ang ato ang gitawag o gibuhat. Muna sa Pilipinas, daghan kayong mga Katoliko, sagad sa gitawag og mga krimen, halos tanang Katoliko ang mga Katolikong members ang naghimo. Nga naman kay kulang sa pagtuo or kulang sa gitawag og nahibaw-an sa faith nga iyang gigunitan. Sa US pod, mostly, puro sa Protestante dito, kay 30% lang man ang Katoliko dito. Sagad po dito nga mga priso, puro po mga Protestante, born again, Pentecostal, uban pa. Nga naman, kay wa po sila nahibawan sa faith nga ilahang gitawag o gigunitan. So, ang importansya sa faith nga ato ang gituuhan, mo resulta na sa ato ang moral nga aspeto.
ug tungod anang moral nga aspeto mo na nagihinay-hinay ug patay sa karon nga panahon. Ngano man dili naman kabalo mo distinguish sa tawag ini Christian morality og sa morality lang per se. Matag Christian morality na atay gisunod sa Christian pa nato, Christian tawag anang faith nato. Nya kung yung taog liberal moralities, no, na may gina-insist nga liberal way of giingon nila nga morality, basta maayo lang king tao, okay na na. Kakitantanan, pantay tantanan. Pantay tantanan, malalaki magbabae, ma-neuter man ka, pantay tanan. Ingon ana ang ilahang tawag anang moralidad. Pero sa Christian morality dili. Muna, kung makita nato ang tawag ining palibot, lahi ang pagdawat sa pagtuo nga gihuptan isip usa ka Kristiyano. So karon sa first level is tan-aw nato asa gikan ning pagtuuha. So mauna na ko gi-prepare. Actually 10 lang siya eh. 10 lang ka buok ka slides. 11 di ay. 10 ka slides lang ako ang gi-prepare kaya para dili ta magdugay sa ato ang kuan, sa ato ang tawag ining sa bato sa ato ang session. Okay, saan na ba yun? Okay, the faith in the present time. Okay, so kana 10 lang ang ako ang tawag ang gi-prepare kay basi unya og kanang pag-abot tumoy mingon mga dugayang mo man ni Seroy. Okay, so ayun. Okay, niya. Sagad man god nagahold man gugog kuan na ako'y social media program daily every 3:30 p.m. Bisaya program, Tagalog program pagka 6, pagka 9:30 another live stream na pod concerning faith gihapon. Yadahan kay mga question, sir, ang Katoliko, palahubog anong Katoliko ingon ani. Halos pasangin lang puro Katoliko. Ano ba? Mga badlungon to, tawag ani puro Katoliko, wa pa nagitudluan sa inyong simbahan, sir. So nga naman tungod kay di po sa nato mabasol nga mabuhat sa ingon ana nga mga butang kay ang pagtuo kung sa kuan pa 98%, 2% lang ang pagtuo. So mo prevail gyud tong buhat nga butang sukwahi sa gitawhag og pagtuo. Okay, so karon asa man unsa man ning gitawag og faith? Faith, ba? Faith. According to St. Paul, Hebrews chapter 11 verse 1, now faith is the substance of things to be hoped for, the evidence of things that appear na. So, ang pagtuo daw kuno mo kini ang tawag ining paglaom sa mga butang nga dili nato makita. Pero karon nga panahon, opposite ang time. Ano man kay gusto nako tanan makita. Mana mostly cellphone, di ba? 24 hours pagani mostly sa ato ang time na sa cellphone. Nga naman kay gusto nato ang tanan makita. Pero kaniadto sa gitawag og wala pa cellphone, makita nato ang mga bata kaniadto, mga youth kaniadto responsive always. Pag naay pagka istorya responsive kayo, dali ra kayo active kumbaga. Pero karon ang tao nag-create og iyang kaugalingong kalibutan nga naa sulod sa iyang una-una. Kung napangutan-on nimo maglurat ng mata, unsa man ka? Wala. Nga naman, tungod sa hinungdan, kung sa kuan pa ba, ang modern world, ginayhinay niya og patay ang una-una sa tao na mag-create siyang tawag ining mga butang nga wala sa realidad. Wala sa gitawag og reality, kumbaga. For example, ato ang mga cellphones, hilig kita, usom lang K-pop karon no? Di ba? K-pop, di ba? Di ba? K-pop, grabe kay mo ki ay si ma'am. Grabe kay tawag ining mo ki ay si sir. Pagkahuman, ang nasi mo na una, kung usin na dito, mooy iyahang sundon. O kung sa tipurma ni K-pop dito, mo po iyang sundon. Mao'y butang nga wala sa gitawag og realidad nga maoy nakita nato sa atong palibot karon. Unya madaog magud siya in terms of tawag ining pagtuo, madaog siya ba? Mawala siya. So ingon pa ni St. Paul, ingon pa niya, faith is the substance of things to be hoped. Ato ang tawag ini mga butang nga ato ang gilauman og mga butang nga dili nato makita. Nga naman tungod kay naay mga realidad, naay mga realities nga dili nato makita pero
tinuod. Example, naglingkod na mo karon din na, no? Kabalo jud ko nga naa may mga gipanguna-huna. Kana bang inyong una-huna, inyong nakita? Nakita ninyo Wala. Pero, realidad nga nag-exist ang atong huna. Naglingkod man ta karon, naka-feel tawag air. Di man nato makita ang tawag ng hangin. Pero, realidad na nga naay gitawag og hangin. So, ang pagtuo, mo ni mga butang nga ba nga na atay gilong, na atay sana kana bitong gilauman nga di nato makita. Subot ipasabot ang reality nga ato ang nakitaan karon nga gitong panahon nga naato sa cellphone, naato sa gadgets, social medias. Usa lang siya ka part nga maoy gi-focus karon mostly sa mga youths, pareha tawag anang ninyo, pareha pud sa among gitawag og panahon, mao ni na focus sa karon nga panahon. Muna sa nakita na ko nga mas tindot gamiton ang social media pag-abot na in terms of spreading the faith. Nga naman kay ang uban ginabuhat nila, ginagamit nila ang social media nga kana bitong lahi ba kumbaga kanang dili maayo nga gitawag og paggamit mo na daghan na kaayog mga bullies na nahitabo niya mga informations nga atong madawat nga dili mao, nga dili unta maabot sa atuang hunahuna nga mooy atuang gitawag og mabuhat. Okay, so ingon pa ni Saint Thomas Aquinas, usa ka banggiitang doktor sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ingon pa niya, faith is the act of the intellect when ascends to divine truth under the influence of the will moved by God through grace. So lahi po. Nga naman kay ang akto, buhat sa atuang gitawag mong unsa ba ni intellect sa Bisaya, kahibalo kumbaga, nga diin makasabot ta sa mga divine truths, mga Diyos nung kamatuuran. Nganong tawag ka ng kinahanglan ta makabalo sa divine truths, nga naman kay dili ta puro lawas lang. Tanawan ng mga nangamatay, kabalo ba mo si rason na namatay na sila? Kay nibuwag na ang lawas ug ang kalag. So ang tao dili composed lang of body, kundi ang tao composed of body and soul. Wa kabantay na matulog ta damguhon ta kana bitong muratag ganang ginaingon na lang urumon bitaw ta kanati damgo nga dili mao. Ngano man kay mao na ang mo-store sa ato ang gitawag og memory sa ato ang brain, pero ang nag-move ana is ang ato ang soul, ang ato ang gitawag og kalag. So ang tao composed of body and soul. So kining soul din nga dili makita, mao ni ang naay capacity to acquire the divine truth, knowledge about the divine truth. Kung mingon tag divine truth, buti pasabot nagisgot tag infinite nga butang nga wala aning gitawag og butanga. Unya mao na nay absent karon nga panahon sa ato ang panahon. Labi na sa inyo. Pwede itaas ang kamot sa mga Katoliko? Katong mga nangatulog, okay ra, ala, paghagok ha. Kay, magkuan man, tawag anang, ma-distract man inyong kuan. Ay, alam mo, patulong po inyong laway. Kay, kumutuo inyong laway, itaas ang kamot sa mga Katoliko, palihog ko. Okay, sige. Salamat. Pwede ba naku, may bawa anong pangalan, sir? Yes. Jan. Jan, pila ka articles ang ato ang Catholic faith? Wala kabalo. Isa pa. Kisa na kabalo, pila ka articles ang atong Catholic faith? Pila ka kabuk attendance diri, sir? Mostly, more or less mga 30, not less than 30. So, kisa na kabalo, pila ka articles ang ato ang Catholic faith? Naiunom, pila? 12? Pila magitinod? Nai 12. Oh. Out of 30, at walang ikuan ng katong mga di-Katoliko, out of 30 Catholics, nga ni adine na ay duha or tulo nakabalo kung pila ka buok. So, tama ang survey nga out of 100% Catholics, 2% lang ang nakabalo sa ato ang faith. Diya palandaan questionably na. So, ang faith, ingon pa na Saint Thomas Aquinas, it is an act of intellect
nga makasabot ta sa mga divine truths. Nya pagkahuman, nya mao ni ang under the influence of the will moved by God through grace. So nganong ang mga Katoliko, ang mga Kristiyano karon wa naman kay interes sa pagtuo, ngano man kay wala nay grasya. So kanang grasya mauna ang move sa ato ang intellect nga makasabot ta sa mga divine truth, sa mga Diyos-nong kamatuoran. Asa man nato na makuha ang grace? Sige daw, Katoliko, asa nato makuha ang grasya? Sa pagtuo? Pwede. Literally, makuha itong grasya. Pwede? Makuha na ito ang pagtuo sa kang Kristo. Ano sa ama ito ma-acquire itong grasya gikan kang Kristo? Pinagi sa pag-ampo? Pwede. Sa pa? Sige, kay kung tawag anang di mo tawag, ako yung mangutana. Buhat og maing butang? Pwede. Asa man gyud? Makuha nato ang grasya gikan kang Kristo tungod sa mga butang nga iyang gitukod aron makadawat ta physically and spiritually ni anang maong grasya. Unsa man na siya? Sa simbahang Katoliko, gitawag namo nag mga sakramento. Sakra means holy, mentis means sign. Mga makita nato nga mga timaan nga nagrepresent, nagapunting kang Christ. Unsa man na siya? For example, baptism, bunyag. Galatians chapter 3 verse 27, kinahanglan tang magpabunyag ngano man kay ato ang isulob si Kristo. Confirmation, kinahanglan tang budawat sa Espiritu Santo sa diha sa nagkalinlaing sa diha sa espesyal nga paagi. Manang Acts of the Apostles chapter 2 verse 1 to 5. Nya, for example, kining Holy Mass natong mga Katoliko, sakramento sa Eucharistia. Dawato nato si Kristo diha gid mismo sa bayhon sa pan, si Kristo mismo. Ingon pa niya, this is my body, this is my blood. Wasa mo ingon nga, this is the symbol of my body, this is the symbol of my blood. Ingon pa niya, this is my body, this is my blood. Tanawa tong nahitabo nga bag-o lang nga estudyante, nag-food, bantaw to? Kita mo to, nag-food review. Nga naman, ikatong estudyante yaw ato kabalos pagtuo. Kita makatuloy kung kabalo, tas pagtuo, grabe to dapat i-adore. Nga naman, kikabtong host. Transubstantially, kwanto siya? The transubstance to siya, ang iyahang tawag anang nature. Nagpabilin ang iyang accidents, pero ang iyang substance na kambyo. Buot ipasabot, tinuod to nga unod ni Kristo. So, sige lang, i-explain ako na unya. So, kana nga mga butang, wala ang mga divine truths sa kinahanglan atong gitawag og mahibaw-an. Nga naman, kay kung ang tao, kita nga katawhan, wa gani grasya, bisan kung saan nato og tawag anang explain about faith, dili ta makadawat ni anang maong pagtuuha. Sulod diri sa tuo, gawas diri sa wala. Kailangan nato ni kay after ani, ikuaman ni Sir Ariel, ang tawag ini mga estudyante katong mga interesado gyud. Okay. So, di ato makita nga nabagi grasya wa. Okay. So, yun. The next, ang pagtuo, ingon pa ni St. Paul, by whom we have received grace and apostleship for obedience to the faith in all nations for His name. So, kung naatay faith, musunod na din na ang gitawag og obedience. Mo nang musunod ta. Mo nang di na maglisod si mama o si papa, pasunod na to. Di na maglisod ang ato ang gobyerno, pagpasunod na to. Di na maglisod ang atong simbahan sa pagpasunod na to. Nga naman, tungod kay nasayod man ta sa ato ang gitawag og pagtuo. Dahil giingon nga, you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugma ang usa ka butang, dili nato malaw ang usa ka butang kung wala ta masayod ni ini. So mao nang kinahanglan tang kuan, kinahanglan tang makabaw anang butanga kay one of the requirements aron tang malangit. Sige be, tagaay ko ninyo requirements be, aron tang malangit unsa man be. Sige sultis balaan kasulatan. Sige be. Dahil naray duha nga requirements nga malangita. Pagtuo, pwede. Pagdawat ni Kristo, pwede kayo, pwede. Ang gisultis Ginoo, gisulti ni San Pablo, ingon pa niya, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas,
masayod sa kamatuoran. Pag di ta masayod sa tinuod, mga matay ta, maimpyerno yun ta. Sir, tinuod ba ng impyerno? Tinuod ng impyerno? Ha? Nana ba'y namatay, ni balik, niya niingon nga na impyerno? Kaya mo man na ginasulti sa uban nga, di ko matog impyerno eh. Kaya, namatay niya, ni balik niya na niingon na impyerno. O mo? Na impyerno wala? Na, di na sila mo tingugo. Wala? Na ba'y patay na, nga ni balik, niingon nga, wala? Huwag balon ano? Kato sa mga dili Katoliko, ato itong i-respect sila. Na. Sabi ninyo kinsa? Kasi Katoliko dili, taas kamot. Katoliko. Yun, salamat. Okay, katong uban, nga ulaw sila pagka-Katoliko. Okay. Na. Kailan mo ni Birhen Maria? Pila ka apparitions ang iyang gihimo from the 16th century until now. Nya ang pinaka-known nga giwitnessan sa tanang mga atheist, sa tanang mga scientist nga nag-ingon sila nga na ay supernatural phenomenon at the time kadtong gitawag og apparition sa Fatima, Portugal. Nagpakita ang birhen sa tulo ka bata, nya niingon man ang tawag anang mga tao nga, kung tinuod na, pakit-an ninyo kuan, pakit-an ninyo miracles. Niingon ang birhen, sige, balik sila karong October 13, kay akong ipakita ang milagro nga gikan sa kong anak. Dibalik ang mga tao, sabi ninyo pila ka buok tao na dito, 70,000. Na-record na sa history. 70,000 ka mga tao ang naa dito. Paabot sila kay ana nga panahon, a day before is kusog kayong ulan, magbaha ng ulan ba. Hapon pagkabuntag naglisod tong tulo ka bata unsa ang pag-adto kung kumadiriya man na. Wala pa cellphone sa una, wala pa social media. Nya pagkahuman nagbaktas ang mga bata, mga tao padung sa bukid. Kay dito man nagpakita. Kay ang mailhan Manila nga mo mo appear na ang bata manluhod ang bata unya naay panganod nga gikan sa east. Gikan sa silangan musok ba magdagan ba nya motungtong dito sa ibabaw sa usa ka tanom. Pagtungtong ang bata muluhod tong bata, mga bata tulo ka buok. Nya ang edad ng mga bataan na ay 8 anyos, 9 anyos ug 11 anyos, 11 years old, 8 years old, 9 years old and 11 years old. Nya kana nga panahon again wa pa nay TV. Ana nga panahon kay kung magka-TV ka ana nga panahon, dato ka sa ilang lugar kaniadto kay bukid mo na. So walay TV, walay television, walay cellphone ana nga panahon. Pag ingon nila nga kasapan tulo ka bata o ingon ninyo na ay Birhen Maria. Asa naman ang milagro? Ang mga nangayo kadtong mga atheist katong wa mo tuog Dios. Nakit-an tulo ka bata ni istorya sila sa babae nga nagpakita. Our lady, ingon pa niyan, ang mga tao nagulat sa imong giingon nga milagro. Gitaas ang kamot sa babae nga nakit-an tulo ka bata, gitudlo niyang adlaw. Nakit-an sa mga bata og sa 70,000 ka mga tao nga ang adlaw natangtang sa kawanangan. Nya mo action og dive sa ilahan. So nagtuo sila nga kanang end of the world na. Di nagganay sila, nagdagma pagkahuman di balik na pod. Hangtod nga nahitabo ang sitwasyon nga siyempre basa man kay itong higayuna after sa phenomenon, supernatural phenomenon. Ang nahitabo is yun, nangauga silang tanan. Basa man kay sila, uga silang tanan. Pagkahuman, mauto di daghan ang mga atheist na nituo. Kadtong butanga nga amo ang nakita dili ito mabuhat sa tao. Kunya daghang mga itong higayuna is na-convert. Na-convert pagka-Kristiyano katong di mo tuog Dios, ni tuo nga naay Dios. So, dito kadtong babae nga nagpakita sa tulo ka bata niingon naay impyerno. Mo to gipakita sa tulo ka bata kung si dagway anang impyerno. Nakin ako nang isulti sa inyo kay at least kung muuli mi, sumba kog maabot ng panahon nga moatubang pud mo sa inyong kaugalingong kamatayon, dili na ko mabasol sa Ginoo kung unsay inyong pagtuo. Kaya para at least gi-inform ta namo. Okay, naay impyerno. Bible to na-create ang atong prayer sa rosary. Oh my Jesus,
forgive us our sins. Kasi may rosaryo diri. Save us from the fires of hell. Sa Bisaya na, O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ugdad ang mga tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadto manginanginihanglan sa imong kaluoy og panabang. Nga naman, na-create na nga prayer, gi-incorporate sa rosary nato, nga naman, tungod na sa nakita sa tulo ka bata nga grabe gidangdang ditong kalag nag-antos ug sakto. Nya ingon pa sa mga banggiita nga mga sabos na nakitaan ng lugar. Ingon pa nila nga ang tao na kuno ba sa impyerno, wala na sa ubang kwan ha. Ang detalye may tungod sa impyerno. Ingon pa nila nga ang mga tao ang mga kalag nga maimpyerno pagmatugpa ka dito. Kung unsa ang atong porma pinakaunang pagkatugpa sa impyerno mo na may porma na to forever. Kung natugpa ka dito nga nag-ana imong porma forever, ingon anan na imong porma forever. Kanya siyempre sa ikaduhang pagbalik ni Kristo iuli man ang atong lawas. Katong mga naluwas na ibalik tong ihatag ang lawas nga gitawag og kining glorified sa Dios. Pero kadtong mga na-impyerno kadtong lawas nga naa sa ilang lubnganan nga giulod, kadtong lawas nga nadugta dito sa lubnganan mao toy ibalik dito sa ila. Dito sa impyerno. Mao na according sa mga banggiitan nga mga santos ang mga tawo nga na-impyerno kung ibalik ang lawas baho pasta ng baho katong giingon ni Christ nga ang ulod dili mga matay maunay mahitabo. Nga naman kay ang ibalik nga lawas sa tuwa dito kadtong lawas kung diin ta gilubong. So ingon ana ang impyerno ingon pa nila. So wala pa mapugog kaadto kay mampugog namatay. Pero di ko gusto. Nga naman kay mo lagi ingon pa ni St. Paul Hebrews chapter 11 verse 1 now faith is the substance of things to be hoped for, the evidence of things that appear not. So butang nga di nato makita. Nya nakitaan actually special grace mo na grasya na ba? Nga makita nila ng maong gitawag og mga butanga. Mao na kun ato ang tan-awon ang salvation history, sige og sulti ang Dios nga pagbag-o mo sa inyong kaugalingon. Nga naman kay kung di mo magbag-o according sa mahal nga birhen, daghang kardinal, daghang mga obispo, daghang mga pari magbit-bit og mga laiko magpanon sa impyerno. Nga naman sa misgot og tawag anang ubang nga mga sekta nga naman focus dito sa simbahan ni Kristo. Nga naman may lang simbahan si Kristo gawa sa Iglesia Katolika. So, magpanon daw sa impyerno nga naman kay karon nga panahon daghang mga Katoliko again why kahibaw sa pagtuo. One of the requirements kinahanglan ta masayod sa ato ang gitawag og pagtuo. Okay. So karon, asa man gikan kining maong gitawag og faith? Faith and salvation. So din na hanap man. So gihimo sa Dios ang tao, Adan ug Eva. Ingon sa Dios, let us make man in our own image and likeness. Paingon niya image and likeness din na literal. Nga ato ang naong, katanawa tong mga naong, lahi man tag naong, lain tag naong. Pero nagiuban pud niya pati pud lain nag naong. Diba? Tama, katawa si Mamo. Pero lahi-lahi gitag naong. Nga naman, kay ang matag usa is unique. Nga mo kabantas ng fingerprints, unique tay. Ang ato ang DNA, unique. Mo na timailan nga, naay Diyos. Naay Diyos. Naay Ginoo. Nga na, individual, naagid tay, tawag anang, kung sa kuan pa ba, kanang kalahian sa ubang mga binuhat. So, unique ta. So, gibuhat sa Diyos ang tao, dili tungod kay pari-pariha tag naong, nga muratag kabaw, muratag unggoy, dili. Gibuhat pa sa Dios, kitagaan ta niya og iyang kaugalingong samahan, but pasabot intellect o will. Kabaluta, naatay kahibalo, naapod tay kaugalingong kabo buton kanang will, kanang kabaluta mo pili unsay maayo, unsay dautan. So kanang kahibalo, kabaluta mo pili unsay maayo ug dautan, kanang will, kabaluta mo buhat musunod sa tama or sa gitawag og mali. Nagkabantay mo na panahon nga maghimo ta og butang di bitaw maayo. For example, mag-cheat ta. Mamakag ta sa tuang exam. Di ba? Kabantay mo nga naay konsensya mo ingon, "Stoy. Magkaka, di ba? Konsensya." Nga naman kay naatay gitawag og conscience. Kanang conscience mauna ang magdukduk sa tua kung mohimo tag dili maayo, mao na mudukduk sa tua sa mga butang nga kana dili na maayo. So buot ipasabot
tama ang gihimo sa Dios, nagi-create niya ang tao, gitagaan niya intellect ug will. Nga mo pili unsay maig dautan, musunod sa iyahang gitawag kabuton. Kay ang purpose sa Dios nga nang gibuhatan niya is to love Him, to obey Him, and to serve Him, or to worship Him. Kanang tulo ka divine purposes, mao ang panibuhat ng tao. Pag ang tao dili na mahigugma sa Dios, useless na tao. Pag ang tao di nagkabalo musunod ug moserbisyo sa Dios, useless na ang klase nga tao. Pag ang tao di nagkabalo musimba sa Dios, useless na ang klase nga tao. So, thank you, sir. So, mao na giingon. So, si Eva si Adan, naman sila intellect, naapod sila will, gi-exercise nila ang ilahang will ug intellect. Pero ang problema, instead of sundo nila ang Dios, i-obey nila ang Diyos, ang nahitabo, ilahang i-disobey ang Diyos. Pag disobey nila sa Diyos, yun na anadayo gitawag og konsekwensya sa sala nga ilang nahimo. Abi ninyo unsay konsekwensya sa sala nga ilang nahimo? Kaniadto ang tao, walay sakit, wala tay malisya. After ang tao nakasala, nakabaton natag mga sakit. Kaniadto way bagyo, way linog, walay mga calamities. Ako sa lay Catholic apologist man gud, duha ang amo ang kuan duha ang amo ang function. Number 1, spirituality, motong about faith. Number 2 is mga mga volunteer firefighters sa rescuers. So pag naay makita na mo nga madisgrasya, mga adto dayon mi, ana ba? Mga calamities, mga baha, madto dayon kay para tawag ining mag-rescue. Makita na mo itong mga igsoon nato, mga nanginahanglan sa tuang gitawag og tabang. So, karon wala nang mao mga butanga kung ang tao wala nakasala. So sa dihang nakasala ang tao, ang mga calamities naa ni sulod sa kalibutan. Manaming mo silang linog, pagbuot man na sa Dios ng bagyo, dili atoan ng pagbuot kanang mga linog, mga bagyo kay kung wa pa ta nakasala, wala nang maong mga butanga. Ang pinakangilngig, ang pinakagrabe nga kanang pinakakuyaw nga atong ang konsekwensya lang ilang nahimo, mauning kamatayon sa ato ang mga kalag. Ang tao kaniadto way kamatayon. After ang tao nakasala, nakabato na tag kamatayon. Suruyan ng minteryo. Ato lang mo minteryo, makahigayon mo. Tanawan ninyo ng minteryo kasi klase. Naidagkong pansyon, naigagmay pansyon, naidagkong nga cross, gagbay cross. Masibot pasabot ana. Masibot pasabot. Ang kamatayon walay gipili. Nya kanarabang matugtog ka practice ng kamatay. Oh. Anas Biblia na matugtog ka practice ng kamatay na. Bitaw. Acts of the Apostles chapter 20 verse 7. Nga natug matay. Oh, kana. Okay. So, after ang tao nakasala, yun. Nahulog ang tao, nakabaton taog kasakit. So karon nakit-an sa Dios nga oy. Kanang tawag ining kuan man siya kanang siyempre tanan niya magibuhat ang tao mo'y pinaka-espesyal nga iyang gihimo. Iyang problema karon nakasala man ang tao. So muna ang Dios ingon siya, special man ako niya gihimo pero sa aran ko ni og salvation. Sa Book of Genesis, kini mga di katulo nga naadin nagabasa man na sila Biblia. Tagaid ko ninyong text sa balaang kasulatan nga nisaad ang Dios og salvation mismo sa panahon after nakasala si Adan ug si Eva. Sa Book of Genesis, kanang first 3 chapters. Kung mahatag na ninyo, good. Oh, tagaan ta mag premyo, ako lang ipadala pag human. Sige. Unsa nga text sa balaang kasulatan nga nihatag ang Dios og salvation sa tao. Naghatag siya og tawag aning promise ba to save man. Balo man na? Ha? Okay. Wa magikabawong Katoliko no? Sa to ang kabaw ta. Genesis chapter 3 verse 15. Mo nay giingon sa mga banggiitan nga mga Bible scholars, gitawag na siya proto-evangelium. Ang bot pasabot, proto means first, evangelium means gospel. Nga naman, kiningon ang Dios, pagahimuon kong managkaaway ikaw ug ang babae. Managkaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Tagatamakan sa babae ang ulo sa bitin ug ang bitin magapaak sa iyahang tikod. Nganong salvation man na?
Nga naman, kay remember ka na nga panahon, ang bitin din ha, nag-represent sa sala. O niya, ang babae na naas sitwasyon sa chapter 3, nahulog sa sala. Pero niingon ang Diyos, na ay blaing babae nga mutamak sa ulo sa bitin. Buot ipasabot, dili sa ilalom ni anang maong bitin. So, buot ipasabot, dili sa ilalom anang sala. So, karon pag ingon sa Diyos nga managkaaway, tali kanimo ang babae, buot ipasabot, naghatag ang Diyos sa tao o kanang promise nga, luwason taka. Pero, siyempre, kinaamatay dignity nga iyahang gihatag after tagi-create sa Diyos, mao nang niagi og proseso. Pwede gud nga atong panahon na isa lang kapitik sa iyang kamot, okay na. Maluwas na ta, pero gipaagi og proseso nga naman tungod kay sa dignity nga gihatag sa Dios sa tao na diya sa tao dinhi nato. So mo nang niagi og proseso. So karon ni promise na sa salvation dinhi pa lang kang Adan ug kang Eva, pasagdan yang tao nga sige, gusto magkamo nga tawag ining makuan mo, maluwas mo, paghimo mong inyo para maluwas mo. So nag-create sila og ilahang gitawag og mga communities. So from Noah, from Adam and Eve, Noah, pag-abot ni Abraham, pag-abot ni Moses, pag-abot sa mga kingdoms. Pero, kung sila ang nag-create, kay sila man ang nag-create, tao man sila, imperfect man sila, so therefore, dili makakabot sa objective sa Diyos kung mag-create og divine community. Nga naman, kay kung tao ang mag-create og community, imperfect ka na. Nga naman, kay imperfect man ta. Kasi may perfect derive, itaas kamot, katong perfect. Perfect. Perfect? Ha? Kanang nature, dili ng name nga perfecto. Dili. Kanang name ba? Kanang katawag kanang nature ba? Perfect. Walay perfect nato. Nga naman kay tanan natay diferensya. So, nakita sa Dios na kung ang tao ang mag-create ni anang maong mga butanga, imperfect. Nga naman tungod kay ang tao imperfect food. Ambot lang, naabay nakakuha sir sa din sa 100% ang iyahang grado? Wala. Wala, di ba? Wala yun, di ba? Diya palang daan, bisan pagkatong mga tag-asa kag IQs. Wag yun nahitabo nga nakakabot sila sa perfection. Nga naman, kay ang Diyos lamang ang perfect. Sumala sa balaan kasulatan. Okay, so, kung ang tao nag-create sa ilang faith, ani nga panahon aron sundon nila ang Diyos, wala gyud mahitabo nga nakabalik sila sa Diyos, buot ipasabot, dili pwedeng saligan ang tao ra nga mobalik sa Diyos. Kinahanglan na ay gitawag og katabang. Katabang pareha og value. Kay mura ba og nakautang ko ninyo 1 billion pesos, unya mobayad lang ko ninyo 1 centavo. Kabayad gusto mong utang? Kabayad wala. Wala. Anong wala man kay ang 1 billion, ang 1 centavo dili siya pareha og value sa 1 billion pesos. Ang tao nakasala sa Dios, infinite being. Kita finite being. So dili pwede nga ang finite being maura pud ang ibayad dito sa infinite being. So mao na kini nga gitawag og panahon, ang tao wa pa nagkaangkon og kaluwasan ani nga panahon. Nganuman, they are all finite beings. Dili sila sarang makabayad sa Dios kung asa sila nakasala. Mao na hinungdan nga ang Kristo minaog. Nganuman ingon sa Dios, habugiro making tao. Nganuman feel sa tao nga alam na nako tanan, pangutan-on yung maglurat ng mata, di ba? Alam na nako tanan, pero nakita sa Dios dili mahimo nga tao ra makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili mahimo. So mao nang ni anhi ang anak aron ta maluwas. Nganong maluwas man ta pinaagi sing anak kay ang iyang anak ug ang iyang amahan, ug kining amahan pareha sila og value. Nakasala ang tao sa infinite being, kinahanglan ang mubayad pud ini is infinite being. Og walay lain mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Mauna nga sa Old Testament kung ato ang tan-awon, ang faith is dili perfect. Nahitabo lang na perfect ang faith sa dihang ang Kristo minaog miluwas nato. Giunsa man ta pagluwas Kristo?
Sige daw. Sa paglansang anong ilansang mong gid siya? Para mahin? Good. Oh, para mahin at mga sala. Pero manong ipaagi mo yung lansang? Gani, oh. Gano yun ng kinahal, ng dugo, yun. Kamatayan, oh. Unsa magirason? For example, unsa man, ma'am? Katong mga symbolism, nga nganong dugo yun, ang iulag yun, nganong iagas yun sa dugo. Katong dugo yun, ang iyahang, kuan, nga mapapas ang sala. Ngano man, ani. Sa Old Testament, sa dihang nakasala si Cain, katong gipatay niya si Abel nag-offer og tawag ining offering sa Dios nga perfect unta to. Katong mananap, katong tawag anang hayop. Ang way of offering nila para pagtabon sa sala is to sacrifice katong mga animals kaniadto. Patyo nila. Abi ninyo ang saon nila pagpatay? Magkuha sila og cross, igaid nila dito, hiktan nila tong tawag ining katong hayop, padupahon nila ang hayop, unya dugabo nila ang dughan. Pagkamatay sa hayop, tungaon nila ang dughan, kuhaon nila ang kasing-kasing. Pagkahuman, tapyason nila tungaon kasing-kasing, ilang isugba. Pagkahuman, ilahang kaunon. So, mao na ang tradisyon sa mga Hudyo kaniadto. Ang mga Jewish priest kaniadto, basta mosulod sa templo, mabasa man nato na sa Leviticus and Deuteronomy. Mosulod sa templo, same gyapon ang buhaton nila. Katong karnero, kay ang katong baka manggod, offering na para sa mga dato. Kining tawag ini mga pobre, kung kabantay mo sa Biblia, nga naay mag-offer og kining mga langgam. Kasi Mama Mary, di ba? Langgam ang gi-offer. Nga naman, kipobre man sila. Onya, pero pobre og dato, ang ma-offer nila is para tanan, mao nang gitawag og karnero. Mao na to ang tan-awon ang Biblia, si Kristo gitawag nga mao ang kordero or karnero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. According to St. John. Nga naman, tungod kay siya para sa mga dato, para po sa gitawag og mga pobre. Karon, so maon na ang pamaagi nila pag-offer kaniadto. So kung mag-offer ang high priest dito sa sulod sa templo, mo na buhaton nila, kuhaon nila ang tong tawag ining karnero, padupahon nila, dunggabon ang dughang tungaon, pagkahuman kuhaon ang heart, nya pagkahuman isugba kaunon. Mo na ang ilang tradisyon. So, nahitabo na ang perfect sacrifice, nahitabo na dinhi. Muna ang Kristo dupa. Wala nag-ana ang Kristo. Dupa ang Kristo. Nga naman kay maoma na ang musakuan pa ba ang significance, nga buti pasabot gihakop niyang tanan ang maong gitawag og sala. Unya, dito sa iyang kamatayon, kung makita na to, gidugang ang iyang kilid nga naigop ang iyang kasing mao na every Eucharistic miracle kanay bitong konsagrahan sa pari nya mahimong kanay bitong magmakitaan bitong nga tinuod nga mahimong unod, mahimong dugo. Na ang mga scientists mismo na ingon imposible na kay tawag ining host kanay bitong ostiya na ay mupilit tong unod unya na ay dugo nga labas. Mingon sa na kanang unod din na sumala pa sa mga banggitang scientist na tanaw ato. Kanang unod nga naa diya sa host unod na gikan sa kasing-kasing sa tao. Ingon ang tawag ka ng mga scientist. Dili kita, dili ako. Nya kanang dugo, abi ninyo si type. Dugo type AB. Nya gitanaw nila tong dugo sa tawag ka ng sacred host. Gitanaw pud tong katong shroud, katong gibalutan kan Kristo. Nga naman, naram nas agod, wala magud na sa uban. Kanang mga gamit ni Kristo kaniadto na aras tuana na preserve na simbahang Katolika. Gitan-aw tong gibalutan, katong gibalutan sa lawas ni Kristo nga nilakra ang iyang naong, ang iyang lawas. Gitan-aw tong dugo nga naa didto, ang dugo nga naa sa panapton katong gibalot kang Kristo ug katong dugo nga naa sa gitawag og sacred host, pareho nga dugo, same ang DNA. Namingon sila nga so man na pag-explain, di ginato na ma-explain. Kay even ang mga scientists galibog po sila ngano. Gitimbang nila katong sa lansyon ng Eucharistic miracle. Lansyon na 700 AD, antilo naapa na, naka-preserve pa na nga unod. Gitimbang nila atong flesh, ni kuan siya mga 1 gram ang kabugaton. Gitimbang nila katong host lang, nitimbang pog 1 gram. Itapok sila pila.
2 grams. Pagtapok nila, 1 gram gihapon. Di nila ma-explain unsa to. So, mo na makita nato nga ang fulfillment sa gitawag og faith, ang Dios mihatag og milagros tao. Pero ang problema, ang tao nagpakabuta, nagpakabungol. Dini grabe milagro diri. Diri kang Noah, 40 days and 40 nights naglunok. Si Noah lang iyang pamilya na bilin. Wa man motuog, katawan man nila. Buang ng tawanan ni. Maghimo kag barko tunga-tunga sa bukid. Amaw ng tawanan ni himog barko. Paglunok, patay silang tanan. Si Noah lang iyang pamilya mo na bilin. Panahon ni tawag aning ni Abraham. Masabi tawag aning ni tawag, gipa-offer si Isaac. So, naaman ang tawag anang obedience ni Abraham. Ayun. Instead of si Isaac, itong karnero ang bitay. Pag-abot din niya sa tawag ining nation, sa panahon ni Juan, sa panahon ni Moises, 430 years silang na slave sa Egypt. O niya, kung itandi nimo ang Israel kaniadto og Egypt, mura og Juan, mura og Davao City, or Panabo City versus US. United States of America, ingon ana ang laban. Di ko sila kadaog. So, but pasabot, di sila kagawas. Pero tungod sa divine intervention, nakagawas ang Israelita. Tungod sa tabang sa Diyos. Pag-abot nila sa One Holy Kingdom, grabe. Before sila nahimong kingdom, grabe ang tawag anang mga pag-slave sa ilaha. Pero tungod sa tabang sa Diyos, nahitabo. Nga nahimo silang gitawag gingarian. So, ang Diyos mihatag og milagro. Pero ang problema, ang tao, nagpakabuta o nagpakabungol. Ang pinaka-perfect miracle na gihapag sa Diyos sa tao, kining pagkanaog sa iyahang gitawag og anak. Mga bitaw, kung tanaw na to ang Biblia, calculated eh. Even ang birthday ni Kristo calculated. Ang year calculated. Kung masahon ninyo ng Daniel chapter 2 at chapter 9, calculated ang iyahang tawag ining pagkatao. Sa time sa mga propeta, hantod sa panahong Kristo, kabalo sila anong sa matao. Karon, pag-amot ni Kristo mo, gihapon calculated, gihapon, manakita mga Katoliko, nag-celebrate ng Christmas December 25. Ito mo na, na si Kristo na tao December 25. Sure? Dili gyud mo to? O sa magyud kay hindi mo to, unsa magipitsahan na tao siya? Wa kabalo. Oh, mao ba? So, luya po sa Ginoo no. Kita nakabalo ta sa tong birthday pero ang Ginoo wa ta kabalo. Luya po ni Lord oy. Nabalo kay si Lord. Oh, sa tanang mga birthdays, nahibaw-an maganing birthday ni King Alexander. Alexander the Great. Wa pa na tao sa Kristo anang panahon na, hibaw-an maging birthday. Unsa na kas Kristo? Ano ang Kristo ngano mo ta nasayod? Pero ang simbahan Katoliko nasayod, ang December 25 siya na tao. Sabi ninyo nga no? Ani. Ang mga Hudyo kaniadto naa sila gitawag og celebration every year. Gitawag na og Day of Atonement og Feast of Trumpet. Mahitabo na in the 10th day of the month of Tishrei. Ang 10th day of the month of Tishrei equivalent na sa ato ang kalendaryo, Gregorian calendar og September 25. Every September 25 ang high priest moadto na sa Holy of Holies nga lugar mag-offer og insenso. Every September 25. At that time, mao na gibuhat ni Zacarias, father ni Saint John the Baptist. Kanang mabasa po sa St. Luke chapter 1. Sa date na gitawag ng September 25. Si Saint John the Baptist, gipahibalo ang iyang papa nga si Zacarias magbuntis ang iyang asawa bisag tigulang na September 25 kadto. From September 25 si Saint John the Baptist magulang og 6 months. Kang Ginoong Jesucristo. Basahan ninyo ng St. Luke chapter 1 verse 26. Naingon nga pagka-ikaunom ka bulan ni adto si Anghel Gabriel didto kang Santa Maria pagka magipahibalo nga manamkon sang Kristo. So September 25 ihap kang 6 months. September, October, November, December, January, March 25. So kadtong pag-adto ni Anghel Gabriel kang Santa Maria, March 25 kadto. Karon, March 25. Ang babae magbuntis pila ka bulan? 9. March 25. March. December 25. Maunang kitang mga Katoliko nag-celebrate tag Christmas December 25. Sige lang, ipangutanan ninyo niya, na may mga argumento na ato ang paningkamutan og tubag. So, karon. So, tanang mga butang calculated na tanan even sa pagtukod sa iyang simbahan. So, naay milagro nga nahitabo
Nga naman, Diyos na mismo ang ni-act, Diyos na mismo ang nibuhat aron ang tao gitawag og mutuo. Pero ang tao buta gihapon og gitawag og bungol. Karon. So, dito ko niya yung simbahan kay para at least syempre siya man ang savior, naghimo sa reservoir. Gadito niya ibutang ang kaluwasan or ang iyang grasya. Muna ingon niya, I will build my church. Akong simbahan. Dili ilang simbahan, ingon niya, akong simbahan. O kanang nga simbahan, ingon pa ni Kristo, maunay hinungdan na ang tao masayod sa kamaturan. Arong gitawag og maluwas, kay kanang maong simbahan na mauman ang iyahang gitawag og lawas. So, karong panahon na ni abot naman taog almost 60,000 Christian denominations ang nilukop sa tibok kalibutan. So, inoon naman tayo library, pwede man ninyo i-search kung saan ang simbahan na di na lang kumusulti. Pwede man ninyo i-search. Okay, so, karon asa man karon ang mga enemies sa atong simbahan. Pagtukod ni Kristo, ingon pa niya, the gates of hell shall not prevail against it. Anong naang simbahan? Kaya diha nagibutang ang grasya. Diha nagibutang ang gitawag og pagtuo. Nya ingon pa dinhi, the gates of hell refer na sa powers of darkness and whatever Satan can do either by himself or his agents. So, ang target sa yawa to attack or to destroy this church. So, mao nang nahitabo karon kung ato ang gitawag og tan-awon, makita nato nga halos ang atake sa pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, daghan na kayong sa kaysayan, nalatid sa kaysayan nga ang simbahang Katolika ang mubarog ginapaningkamutan nila og bungkag. So karong panahon na ang pagtuo nga gitawag ining gibarog ni Kristo, niining maong gitawag simbahan na ginaguba sa mga tao nga buot mo gubaan ng simbahan na. Di lang kitong mga ubang sekta. Kung dili pinakakuyaw nga kalaban niining maong simbahan kanang nagtudlo nato og pagkaliberal, nagtudlo nato og pagkamodernista. Mao nay pinakakuyaw nga kalaban. Nga naman kay gihinay-hinay og hilo ang ato ang una-una nga dili na tamutuo sa mga divine truths. Manang panahon na karon, luoy kayo, tan-aw nimo mga batan-on murag mga bangag. Why sod ang ulo? Abi ninyo ngano, wala nay divine teachings nga naa sa iyang una-una. So tungod ni ana mo nang daghang krimen, daghang mga butang makita sa tong palibot, daghang gitawag og mga hitabo nga kanang sukwahi sa gitawag og pagtuong Katolika nga unta ang Ginoo nihatag naman unta gyud og kuan, nihatag naman gyud unta og kanang milagro dinhi nato, pero ang problema ang tao nagpakabuta ug nagpakabungol. Mo na hinungdan nga kita karon ang presenting pagtuog karon nga panahon dapat ato aning buhion, ato aning tawag ining anon, ato aning kanang pukawon ba kumbaga nga naman tungod sa ato ang palibot karon, social media, Facebook, TikTok, wala na ang tao murag nahulog na ba nga dako kaayo ang moral nga calamity ba nga naa sa tao, moral nga kalamidad nga naa sa gitawag og tao. So mo na hinungdan nga kinahanglan isilsil ang faith kay para makabaluta unsay tama ug makabalupod ta unsay gitawag og mali. So mo na karon at least nakabalo mo nga ang yawa ni atake sa simbahan, kunya tan-aw nato karon pinaagi sa inyo ang mga questions kung kana bang gitawag og pagtuuha, naa pa ba nako, naa pa ba nato, naa pa ba sa ila o naa ba sa atua. Sige, ato ang i-open ang time sa ato ang hatawag ining question and answer.